Hi, hello kanimo igsuon. Ikaw karon nga nagtan-aw. Yes, ikaw karon nga nagtan-aw. Paminaw kay kini alang kanimo. Magabasa ko sa pulong sa Ginoo sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Ingon niya, "In the time of my favor I heard you, and in the day of my salvation I helped you. I tell you, now is the time of God's favor. Now is the day of salvation." Sa Bisaya pa, karon ang adlaw sa kaluwasan. Now nga ato ang panaghisgutan karon, ato kining tawgon nga stewards on time. Ikaw ba higala? Ikaw ba amigo nga nagtan-aw karon? Maayo ka ba nga pinialan sa imong oras? Kasaligan ka ba sa imuhang panahon? Labi na gyud, kasaligan ka ba diha sa oras sa Ginoo? Regardless sa ato ang denomination o relihiyon, kasagaran ka nato maghatag gayud og oras diha sa pagsimba kaisa sa usa ka semana ug mukabat lamang kini ngadto sa 90 minutes sa usa ka Domingo. Kung ang inyong church nagapahigayon og Sunday school, kung apil ang Sunday school, kay ang Sunday school naarma na sa mga pinakataas na isa ka oras. So butang nato naa sa mga 150 minutes or duha ka oras ug tunga. Pero mostly pag moingon ta simba gani o worship gani, kasagaran oras atong ihatag is 90 minutes ra gyud diha sa pagsimba sa Ginoo. Now kay naghisgot kitag oras, pila ba ka minuto ang isa ka oras? Okay. Ang isa ka oras aduna kitay 60 minutes. 60 minutes in 1 hour. Na in 1 day, pila ka minuto sa usa ka adlaw? Aduna kitay 1,440 minutes in 1 day. Now in 1 week, pila ka minutes ang atuang isa ka semana? Aduna kitay 10,080 minutes in 1 week. In 1 month, pila ka minutes? Aduna kitay 43,800 minutes in 1 month. Now in 1 year, pila ka minutes sa tuang pila ka minutos sa isa ka tuig? 525,600 minutes in 1 year. Now, in 1 decade, pila ka minutos sa isa ka decade? But pasabot 10 years. Pila ka minutes in 10 years? Aduna kitay 5,256,000 minutes in 1 decade or in 10 years. Now, in 1 century, 100 years, pila ka minutes ang isa ka century o ang ginatawag nato 100 years? Aduna kitay 52,560,000 minutes in 1 century. Now, balikan nato. Unsay mahitabo sa imuhang business? Kung ang imuhang oras na gihatag in 1 week kay 90 minutes ra. Unsay mahitabo sa imuhang business kung imuha lang kining ablihan sulod sa isa ka oras ug tunga in 1 week? Sigurado ma-close gid na siya kay malugi man ka. Sigurado na mo-collapse gid ang imuhang business nimo kung ablihan lang nimo o tagaan lang nimo og oras nga 90 minutes in 1 week. Unsay mahitabo sa imuhang employment? Kung ikaw karon igsuon, nagtrabaho ka,
sa imong pagtrabaho, musulod lang ka sa trabahoan ug mo duty sa usa ka semana og 90 minutes, isa ka oras ug tunga. Unsay mahitabo sa imong pagpanarbaho? Sa imong tan-aw ma-promote ka. Sa imong tan-aw malipay ka sa imuha ang imong employer o ang imong boss? Dili gayud. Posible tanggalon pa ka. Posible basin blacklisted pa ka sa uban na kumpanya kay dili ka i-recommend nila. Ha? So walay promotion, tanggal pa gyud. Naunsay may tabo sa imong profession? Kung ang imong gihatag nga oras sa imong profession nimo, whether kini talent nimo, skills nimo, unsay mahitabo kung 90 minutes lang ang imong ihatag igahin sa pag-practice ni anang imuhang talent o ni anang imuhang profession? Unsay mahitabo kung 90 minutes lang in 1 week? Sa imong tan-aw kaha, mahimo kaha kang hanas, maayo? Dili kayo. Education. What happened to your education kung ang imong ihatag lang sa imuhang education is 90 minutes in 1 week? For example, nag-eskwela, ang imuhang oras sa imong pag-eskwela is Monday to Friday. Or TTH ba kaha? Unsay mahitabo kung kaisa lang ka mosulod sa usa ka semana? Unya 90 minutes lang ang imong igahin diha sa imong pag-eskwela, pagtuon. Sa imong tan-aw makagraduate ka. Sa imong tan-aw makahuman ka sa imong eskwela, sa imong pag-eskwela. Sa imong tan-aw mahimo ka kang bright ana? Dili kayo. Bisan pa siguro maabtan ka na sa imong kamatayon kung isa ka oras ug tunga lang ang imong gigahin diha sa pag-eskwela nimo sa usa ka semana, dili jud ka makagraduate. Mauna ka pag-graduate dinhi sa kalibutan kaysa imong pag-eskwela. Sustenance. Unsay mahitabo sa imong sustenance, meaning or other words kining imong pagkaon? Kung ang imong igahin diha sa imong preparation sa imong pagkaon o apil na ang imong pagkaon in 1 week is 90 minutes lang, or mas worse, kausa lang ka sa isa ka semana magkaon. Kay isa ka oras naman og tunga ang imong igahin diha sa imong pagkaon. Unsay mahitabo? Sa imong tan-aw, healthy kaya ka? Sa imong tan-aw, maayo ka imong lawas? Sa imong tan-aw, himsog ka? Kusgan ka? Posible mamatay ka. Kay mapasmo ka. Kung di ka mamatay sa pasmo, basin matuliling ka. Kay wala na'y bitamina o wala na'y igong kusog ang imong lawas. Rest. Unsay mahitabo sa imong rest? Kung isa ka oras lang o tunga o 90 minutes lang ang imong igahin in 1 week. Unsay mahitabo? Butang nato imong katulog. Unsay mahitabo kung matulog lang ka sa usa ka semana o isa ka oras ug tunga? 90 minutes in 1 week ang imong tulog. Isa pag tunga-tungaon nimo na taga-adlaw o taga-gabi. Dili gid siya makahatag og maayong lawas nimo. Unsay mahitabo nimo? Posible malnourished o posible masakit ka, dili ka healthy kay mura na ka og kining zombie. Kung ang imong ihatag nga oras is 90 minutes lang in 1 week. Home. Unsay mahitabo sa imong home, sa imong pamilya? Kung ang imong ihatag nga oras diha sa imong pamilya is 90 minutes in 1 week. Unsay mahitabo? Mahimo bang strong ang imong pamilya? Mahimo bang dunay panaghiusa, panagsinabtanay? Mulawom ba ang inyong relationship isip usa ka pamilya? Dili kayo.
posible basin mabungkag pa kay isa ka oras lang ug tunga ang imong gigahin para sa imong pamilya. How about sa imong relationship? Kung ikaw ba minyo o kung ikaw man adunay ka relasyon karon, unsay may tabo sa imong relationship? Kung in 1 week lang ang ihatag nimo is 90 minutes lang diha sa imong relationship, sa imong tan-aw mulawom na sa nga relationship, sa imong tan-aw mulig-on siya nga relationship, posible dili gayon. Kay diha sa kami o diha sa relasyon, kinahanglan gayud og time, oras nga imuhang itagana ana aron ma-build ang usa ka lig-on strong nga relationship. The other one is marriage. Ikaw karon kung minyo ka, ikaw nga nagtan-aw, unsay may tabo sa imong marriage, sa imong marriage life? Kung ang imuhang marriage life tagaan lang kini nimo og oras nga 90 minutes o tinatawag na isa ka oras ug tunga sa usa lang ka semana. Sa imong tan-aw kaha, malinawon kaha ang inyong kaminyoon. Sa imuha kahang tan-aw, magmalipayon kaha ikaw sa imong kaminyoon o siya, imong bangbana o imong asawa, magmalipayon kaha sa inyong kaminyoon. Kung magkitaay lang mo o magka-istoryahanay, magkausa lang mo sa isa ka semana o sa usa ka semana is 90 minutes lang ang inyong igahin sa usang-usa. Posible, kung dili man gubot imong pamilya ang resulta, posible magbulag gid mo. Kay nganuman, kulang mo og oras sa usag-usa. Dili mahimong lig-on ang usa ka kaminyoon kung kulang mo oras. Labaw na kung wala gyud Ginoo. Manay importante tagaag oras ang imuhang kaminyoon. Oras nga kamo magstoryahan ay oras na kamo magdungan diha sa pag-ampo sa Ginoo, pangalagad sa Ginoo. Mga oras na diin makatabang diha sa pagtubo, paglig-on diha sa imuhang kaminyoon. Now higala igsuon, kadto tanan nga ako ang gisgutan, kung tagaan nato og oras sa usa ka semana nga 90 minutes out of 10,000 out of 10,080 minutes in 1 week, ato lang kuhaan kana siya nga minutos og 90 minutes ug ihatag nato atong giskutan ng mga butang, negatibo gayud ang resulta. Now how come na pag-abot ya sa Ginoo okay ra sa tuwa na muhatag ra ta og 90 minutes in 1 week? Kasagaran sa tuwa makasimba lang og Domingo is enough na. Okay na ko dira. Okay na ako ang relationship dira sa Ginoo. While kung kining imuhang marriage, kining imuhang home, kining imong relationship, kining imuhang rest, kining imong sustenance, kining imong employment, kung hatagan nimo og 90 minutes in 1 week, dili okay, kay mo collapse siya, kay dili siya mulig-on, dili siya healthy kung 90 minutes lang ang imong ihatag daraa sa usa ka semana. Pero nganong pag-abot sa Ginoo, okay lang sa tuwa nga 90 minutes lang atong ihatag diha sa Ginoo in 1 week. Anong okay raman sa tuwa? Diri makita nga dili kita maayo nga piniyalan sa oras nato. Gala igsuon, labi na kanimo kung wala pa ka nangalagad sa Ginoo. Mas importante nga tagaan nimo gimbug-aton ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Oras, eksakto nga oras diha sa Ginoo. Ano man, kay wala ta mahibalo kung kanus abot si Mr. Kamatayan. But that's why ingon pa si David sa Psalms 39:4, "Show me, O Lord, my life's end,
and the number of my days, let me know how fleeting is my life. Dapat mahibaluan nimo kung kano sa moabot ang imong katapusan. Kaso walay usa kanato nga nahibalo kung kano sa moabot kanato ang kamatayan. That's why kinahanglan mangandam kita sa tanang panahon. That's why ingon si Paul, ingon pa niya, karon ang adlaw sa kaluwasan. Wala sa moingon ugma, wala sa moingon unya, wala sa niingon na sunod semana, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig, or kung kapuyon ako sa kinabuhi ning kalibutan, kundi ingon si Paul, karon ang adlaw sa kaluwasan. So atong gamiton ang atong oras nga responsable diha sa Ginoo. Gamiton nato ang atong panahon diha sa Ginoo. Kay ato ang hibaluan nga naa ta karon sa kining pandemya. Nakasinati ta karon og kining COVID-19. Ug tungod aning COVID-19, sultihan ko ikaw, mubo ra gyud ang kinabuhi. Ayaw pagsalig na maayo kag lawas, wala kay balatian o wala kay bisan unsa nagibati diha sa imong kalawasan. Ayaw pagsalig kay mubo ra kinabuhi. Mahimong nahibalo ka karon sa imuhang kinabuhi, apan ugma wala nakakahibalo kung maabtan pa ba ka ugma o dili na. Kay kanang tanan naa na siya sa kamot sa Ginoo. Dili nato hawak ang atong nahibaluan karon. Managinhawa ta, buhi ta, pero unya ugma dili na nato na siya hawak. Kay naa sa kamot sa Ginoo ang tanan. Mao nang kung gipangandaman nimo ang imuhang umaabot na panahon, ang imong ugma nining kalibutana, higala igsoon, labaw na pangandami ang imong kinabuhi human sa imong kamatayon dinhi sa kalibutan. Unsay ingon sa pulong sa Ginoo, unsa may maanaa kanako, bisan maangkon ko pa ang tibuok kalibutan, kung dili maako si Hesus. Higala igsoon, walay sayop sa pagpangandoy, walay sayop kung magdamgo ka ning kinabuhi. Apan mahimo ka ng sayop kung walay labot ang Ginoo. Tagaig oras ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di lang sa trabaho, di lang sa bisan unsang mga butang nga biyaan nimo ning kalibutana. Labaw na pangandami ang imuhang kinabuhi. Kay madugay o sa madali moabot gayod si Mr. Kamatayon aron kuhaon ka ug ako. Maayong adlaw kanimo nga nagtan-aw o buntag o kung unsa ka mang orasa nga nagtan-aw ka. Dalaygon ang Dios. God bless.